Maayong hapon na Mindanawans, ug maayong hapon sa tanan. Kini ang isyu ni Kusdil Maribo. Ang ato ang topic ka-online nga ato ang hisgutanan karong hapuna, balaod sa amahan sa pamilya, balaod baghapon sa Biblia. Hunyo 25, 2021, adlawng Biyernes, atong paghisgutan mga ka-online dinhi lamang sa Kusdil, Mindanawan. Mao kini ang ato ang hisgutanan karong adlaw mga igsuon, no? Ang ato ang hisgutanan balaod sa amahan sa pamilya, balaod baghapon sa Biblia. So ato kining paghisgutan mga ka-online kay importante kini nga ato agyud kini siyang mabutyag ngadto sa ato ang kinabag-ang katawhan kay atong nakita karon sa atong katilingban nga dako kayo ang problema nga ato ang na-witness, ato ang nakita dinha sa ato ang mga katilingban tungod kay adunay mga problema sa matag pamilya na ato gyung nasinati ug ato ka nang pagabansay-bansay ug ato ka nang hisgutan dinhi kay para usab nga ato ang mabansay-bansay kung unsay pinakamaayo nga solusyon, unsay mga maayo nga mga pamaagi para nga kini nga mga problema karon sa katilingban hilabi na sa pamilya ato gayud siyang matagaan og importansya mga ka-online. So karon mga kaigsuonan dinhi sa Kusdil, Mindanawan, ang kining balaod sa amahan sa pamilya ato kining paghisgutan kay importante man gyud kini kayo nga atong mapahibalo o atong mapaabot ngadto sa atong mga tagsa-tagsa ka mga amahan karon sa tagsa-tagsa nato ka mga pamilya tungod kay adunay mga pamilya karong mga panahona nga adunay problema ngadto sa ilahang kinatibuk-an diha sa ilang panimalay tungod kay naay mga balaod nga gipatuman ang ato ang amahan o ang ato ang mga amahan karon sa tagsa-tagsa nato ka pamilya diin usahay makompromiso kay adunay ato ang mga anak nga dili mopalo niini naay mga kabatan-onan usab nga miyembro sa pamilya nga dili gapalo ug gasupak defiance ngadto sa ilahang tagsa-tagsa usab ka mga amahan. Sumuna nga ato ang isang hisgutan dinhi mga Kamindanawans para usab makita na sa ato ang mga amahan kung asa taman ang kasaypanan, kung asa usab ang pagkukulang kay para nga ang malikayan ang dako-dako nga mga umaabot ng mga problema sa tagsa-tagsa ka mga pamilya. So, mao kana mga Kamindanawans ang atuang hisgutan karong hapuna. Og before ta mo padayon Kamindanawans, adulan kitay pag-greet nga atong paghimuon, no? Ato lang i-greet ang ato ang mayor dinha sa Mahinog, Camiguin Province. Maayong hapon diya Mayor Akli, uban sa ato ang Vice Mayor Ray Lawrence Tan, ang ato usab nga SB member dinha sa Mahinog, Camiguin Province nga maoy at the same time chairman nila sa ilahang committee sa sports, si Konsihal board member Lumbay, no? Si Fi Lumbay. So maayong hapon kaninyo tanan diha Mayor, Ma'am o Vice Mayor, no? Maayong hapon kaninyong tanan diha sa Mahinog, Camiguin Province. Ingon man may isang hapon diha sa ato ang amigo si Barangay Kagawad John Mark Milan nga dinha sa Barangay Maputi na Awan, Misamis Oriental. Mayong hapon kaninyo tanan dinha. Uban usab sa ato ang membro kaubanan sa ato ang grupo sa Kusdil Brewing dinhi sa Cagayan de Oro City, sila ni Romel Limit, Fib Yudo, Idinon, ug si Pastor Rakilo Sumambot. Mayong hapon kaninyo tanan. So atong padayonon Kamindanawans ang atong hisgutanan karong hapuna mga Kamindanawans. Usahay ato ang naabsibaran
nga adunay mga amahan nga adunay mga advokasya sa iyang kaugalingon nga programa dinha sa iyang katilingban, naghatag og mga mensahe ngadto sa mga kabatan-unan, naghatag sila og mga disciplinary mga discipline nga ginaimpos ngadto sa mga kabatan-unan sama ba sa pananglitan ining mga discipline sa sports nato nga mga pamaagi nga mohatag kita og discipline sa atong mga players dinha sa usa ka sports program aron lamang nga ang bata ang kabatan-unan nga ni-undergo sa atoang training program ngadto kanila maimpos nato ang atoang disiplina. Kay sa atoang paghimo dinha sa maong programa, kung walay disiplina ang matag usa, matag membro sa maong organisasyon o sa atoang team, sa atoang gipahimo nga discipline sa sports program, dili gid nato makita ang development sa bata kung dili niya ipalo ang disiplina nga giimpos ngadto kaniya. Kay unang-una, inurture ang bata sa discipline program nga imong gihimo para nga mautoy mo mahimong guide nga para manurture ang iyang kaugalingon, masuportahan ang iyang moral values. Ang values sa bata, spiritual aspect sa bata, atuan na siyang matutuon kay ug hatag kana nato ang full discipline sa bata o sa membro sa usa ka sports program, mamahimog yung potensyal ang maong kabatan-unan tungod kay gipalo man properly og unsay gipatuman. So disim lang gyapon na sa ato ang panimalay sa atong pamilya sa ato ibalik ngadto sa discipline dito sa sports program. Aduna kita mga maayong coaches no kamo naghatag og discipline ngadto sa mga players. So kung maayo ang paghatag sa coaches sa disciplinary action ngadto sa mga bata, sigurado gid kami, sigurado gid kita as mga membro usab sa coaching staffs o coaching nga mga sakop nato no as member o sa mga coaches nga ang bata mo-excel gid siya in the near future tungod kay wala niya supaka ang disiplina nga gihatag kaniya. So og ato isang ibutang sa pamilya o ang ato ang amahan sa panimalay mag-impose usab og disiplina ngadto sa iyang mga membro sa pamilya. Kung paluhon kana sa iyang membro sa pamilya, sumamahimo nga mamahimong responsibilidad ang mga bata, mamahimo nga ang mga bata dili mamahimong disrespectful sa ilang mga amahan o sa ilang ginikanan tungod kay ilang gipalo ang sistema disiplina nga giimpos sa ilang amahan. Now karon atong nakita mga Kamindanawans nga adunay mga pamilya nga atoang nasinati gayud karong mga panahon nga adunay mga problema karon pagdeal ngadto sa ilang mga anak kay tungod ato usag nakita nga daghan kaayo karon nga mga kabataan nga defiant sa ilahang ginikanan. Mao na nga atoa kining gibungat karon dinhi sa atoang live platform sa Kusdil Mindanawan mga ka-online kay buot nato di siya i-express no. Buot nato ni siya ipabungat dinha karon sa ato ang social media platform para usab nga basin og makahatag kita og reckoning, makahatag kita og kining guidance ato ang mga kabatan-unan karon nga usapod nga na paabot nin atong mensahe nga defiance ngadto sa ilahang mga ginikanan. So ato ang hisgutan kini mga Kamindanawans kay nasayod kita nga sa atoa karon nga mga katilingban nga problema karon nga atong nasinati. Usa kining mga kabatan-unan nga nahilambigit niining problema karon sa juvenile delinquency. So nganong adunay pagsaka karon sa juvenile delinquency, usa ka social problems mga Kamindanawans nga ato ang nasinatian tungod kay ang mga kabatan-unan karon dako na kaayo o dayo na gyud kaayo sa unang panahon ang atong mga kabatan-unan karon disrespectful na ngadto sa ilang mga ginikanan. Kasagara gyud karon nga akong nakita disrespectful ang mga bata sa inahan ug sa ilang mga amahan. Muna nakapangutana kita nganong ningon ana ug nganong adunay pangpanghitabo karon nga halos atong kabatan-unan disrespectful naman ngadto sa ilang mga ginikanan. Unsay mga faktor niini?
atoa kaning pagabat-baton dinhi sa tong social media mga kaigsuonan kay atoang tungkaron gayud no pinaagi sa atoang paningkamot nga atong tungkaron kini siya nganong adunay mga ngun-ana karon nga mga anak ngadto sa pamilya nga nanahimong defiant sa ilang amahan o sa ilang inahan o disrespectful na ngadto even sa ilang mga lulo o kalulahan o kaluluhan. Disrespectful, musukol sa ginikanan, dili nimo maistoryahan kay anytime nga imuha silang bandungon, sigurado ko nga muribatan na dayon sila sa ilang mga inahan, ilang mga amahan, tinungdan nga adunay mamahimo na rin karon nga miscommunication o kining kagubot na dayon diha sa ilang mga tagsa-tagsa ka pamilya. Now, ato alang hisgutan mga Kamindanawans kay sa ato pang pagsinati sa atong uban nga mga amahan, ang amahan sumala sa ako ang naabsibaran, siya man ang nagdala dina sa iyang pamilya muna nga ihagyong gipatuman kana nga mga balaod nun kay para lamang nga makahatag siya og kaayuhan ngadto sa mga bata kay lagi iya mang nakita nga ang panahon karong mga panahona grabe ang bad influence ilabi na ini atong ginatawag karon nga technology revolution. So nag-usbong ang ato ang technology revolution karong mga panahon na daghan na kayog mga influence karon nga pwede nato mamahimong faktor nganong adunay mga ani karon na response sa atong mga kabatan-unan o ato ang idig-up kung aduna bagog kini siya'y kapasikaran nga mao'y hinungdan. So mao kana nga sa nagsubay nato karong mga orasa mga Kamindanawans kung adunay mga expert karon nga nakakita kanato mga psychiatrist, mga psychologist, o mga expert sa gagapatuman pud ini o gasubay pud ini mga social problems karon sa ato ang katilingban, kining ato ang ginatawag nga mga sociologist. Ang ilang mga trabaho ini mga sociologist, mga kaigsuonan, mao man kini ang pag gather og mga impormasyon dinha sa gawas mahitungod ining mga social problems, no? Kini mga social development, mga social problems sa katilingban, usa kana nga ilahang giistadihan under kana sa itong mga sociologist. So mao na nga naa karon sila nakasubay. I hope na matagaan kini og kalinawan kay para usab makatabang kita og impose o hatag ini ngadto sa ato ang mga amahan ug ngadto sa ato ang mga kabatan-unan. So muna Kamindanawans nga kining mga panghitabo karon sa atong mga batan-on nga disrespectful na sa ilang mga ginikanan, usa ka factor ini nga gi-consider karon even sa ako ang kaugalingon nga knowledge kining pag-usbong nining technology revolution mga igsuon, kining mga computer, kining mga cellphone karon nga high-tech na kaayo, usa kini nga nakahatag og problema karon sa mga ginikanan. So correct me kung nasayop man ugaling ako, igo lamang kita mubutyag dinhi sa ato ang kaugalingon pod nga opinion kay kini mga kaigsuonan atong programa usa kini nga nag-obserba gyapon sa katilingban nga ato ang nasinati. Muna nga mibutyag kita dinhi karon sa ato ang social media platform nga kining mga kabatan-unan nato naapektuhan na ang ilang mga behavior, ang ilang mga karakteristik, no? Karakteristik sa ilang pagkatao ug ang behavior sa ilang pagkatao tungod kay adtong mga miaging mga katuigan diin nagsugod ang pag-usbong niining technology revolution ni abot na kining mga computer, mga high-tech, mga gadgets. Dako kayo og akong nakita nga influence kini sa tong mga kabatan-unan. Kay nganuman, usa sa akong naobserbaran nga ang atong mga kabatan-unan karong mga panahona gamay na lang ang time nga makig-istorya sila sa ilang ginikanan. Kay nganong gamay na lang ilang time makig-istorya sa ilang ginikanan kay diha pa lang daan sa ilang panimalay sa atong tagsa-tagsa ka magpanimalay ang atong mga kabatan-unan nalulong na adik na niining
paggamit ining mga computer online o kining mga gadget, magsige na lamang og dula og duta, magsige na lamang og dula og email. So karon, kanang pagdula nila og duta o pagduwa nila og email, dako kaayo nga oras ang ilang magugol sa ilang kaugalingon. Usahay nalimtan na nila nga wala na sila'y komunikasyon ngadto sa ilang ginikanan. Now karon ang mga ginikanan usab ato lamang i-mention din kanang mga ginikanan na 150% na supportive sa ilang mga anak sa ilang mga gipangbuhat sama ni anang paggamit anang mga gadget, pagdula og duta, pagdula og email, ug uban pa as far as computer, as far as technology is concerned, nga gitolerate lang po sa mga ginikanan, hilabi na gayud kining atong mga inahan sa panimalay. Kay mao man gyud kana sila ang magdumala dinha sa discipline sa ilang mga anak dinha sa panimalay. Gihatag lang ang tolerate, 150% tolerance ang gihatag nila. Gipasagdan, in other words, ginapasagdan ang mga anak, ginapasagdan ang mga bata nga magdula og mga ingon-ana ang mga pamaagi online dinha sa mga gadget. Pagsugod pa lang pagmata sa buntag hangtod na pagkagabi moabot og kadlawon, addiction ang bata, wala na'y pagpahulay sa oras. So, ang akong nakita mga Kamindanawans, pag ang bata, pag ang mga anak lulong na adik na ni email o kining mga duta ug uban pa nga mga online games karon nga maoy ato ang naabsibaran karon sa ato ang palibot, sa atong ginamention na bag-o ang karakteristik sa bata, na bag-o ang behavior sa bata, kay atong makita hilabi na kamo mga ginikanan karon nga nakakita kanato, i-challenge ta kamo kay walay exemption ani, walay exempted ani karon sa tuang tagsa-tagsa ka mga pamilya. Tanang membro sa pamilya na observe o na experience kini karong mga panahona nga ang atong mga anak na adik na ining dula sa online, sa email ug sa duta. So karon, ngano makaingon kita, ngano mabutyag kita karon nga mautro ang karakteristik sa bata, mautro ang behavior sa bata. Ang bata pag nasugtaan na gasigi ug dula, dili na nimo mapugnan, dili na nimo basugo, ug aduna dayoy defiance ang iyang karakter, iyang behavior ngadto sa ginikanan. Sama pananglit lamang, no? Sama, for example, mga kaya Mindanao, ang bata gasigi ug dula na adik na sa sigiduta. Una nga mapiktuhan mga kaigsuunan, sumala sa akong naabsilbaran, damage ang pag-eskwela sa bata. Ako kanang na-experiencean kaniadto sa aduna ako'y gi-monitor nga tanan nga mga internetan. Alas 9 sa buntag ang mga bata di nimo makita da sa internetan. Apan sukwahay sa akong nakita during sa pagbisita nato, pipila ka mga internetan nga ato ang girubingan. Adunay daghang kayong kabataan naka-uniforme pagali sa ilang tagsa-tagsa ka mga eskwelahan. Alas 9 sa buntag, paingon sa alas 12 sa udto. Munang makapangutana kita, nganong aduna kitay makita ang mga estudyante niya nang mga orasa alas 9 paingon sa alas 12 nga kabalo mong kita nga kanang orasa ting eskwela gid kana. So nganong natay makita nga daghang mga bata nga naa sa internetan nag-standby naka-uniforme pa hangtod sa alas 12. So, buka na ang akong naabsibaran, guba, damage, hugno ang edukasyon sa mga kabataan tungod kay through sa addiction ining online games mga kaigsuunan, mo-skip na dayon sa ilang pag-eskwela. Mao kanay number 1 na social problems nga atong nakita based sa ato ang study dinhi labang sa Coastal Mindanaoan. So karon, since na-damage ang pag-eskwela sa bata, na-addict na siya, ug badlongon karon sa imuhang sa ato ang mga membro sa pamilya, badlongon karon sa mga ginikanan para maymayan kay ang ato ang mga ginikanan mga kaigsuunan wala man kana mumaymay sa ilang mga anak ngadto para nga madaot sila o para nga sa ilang kadautan. Ang tanan nga pagmaymay sa ginikanan, ang paghatag kanila og disiplina,
Mao man gyud kana ang ato ang task as ginikanan, task as amahan nga mohatag o maimplementa gyud kita nipon sa disiplina dinha sa pamilya kay para ang bata ato ang mahatag kanila ang insaktong dalan nga ilang pagasungdon ngadto sa ilang future pohon. Apan sa social media, apan sa social problem karon nga atong nasinati, kadaghanan gayud na apektuhan ang panag-eskwela tungod kay lagi na kompromiso usab tungod kay ang ato na usay mga membro sa ato ang mga pamilya labi na kini mga inahan nga nasubraan ra pod og hatag suporta ngadto sa ilang mga anak without knowing nga na-damage na ang behavior sa ilang mga anak. Bisan og musukol na ang ilang mga anak ngadto kanila, labi na ining mga inahan pagbadlong sa ilang mga anak. Bisan og pagatamas-tamasan na sila sa ilang mga anak, gasingkahan sa ilang mga anak, ilalang gyapon itolerate kay tungod lagi kay dako ang ilang gugma sa ilang mga anak. Apan wala nila makita nga na-damage na ang future sa ilang anak, na-damage na ang characteristic sa bata, na-damage na ang behavior sa bata. Sumao ka na ang social problem karon nga ato ang nasanatian dinha sa atong palibot, hilabi na sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilya karon. Now, kung atuwa kini sa isgutan gayud mga Kamindanawans, kay importante gyud kaayo kini nato karon pagaisgutan. Kay nakasalalay niini ang atuang ginatawag nga kinatong existence sa tagsa-tagsa nato ka mga pamilya. Kaya kung aduna gyoy pagpugong ug aduna gyoy ginatawag nato nga dismaya, dili mapugan sumaymutang gyud kana may agob gyud kita sa dili maayo nga resulta na dayon dinha sa pagtagsa ka mga pamilya. So, mao kana usa kana nga mga faktor mga Kamindanawans nga akong ibutyag nga atong pagaisgutan karon dinhi kay hilabi na nga naa kita karon sa pandemya, mas dako kayo karon ang problema sa atong mga kabatan-unan tungod kay adunay pagpugong kanila dinha sa gawas. So, ang ilahang psychological mindset medyo nautro karong panahona kay adunay mga pandemya nga gi-implementa karon under sa ang mga quarantine protocols diin ang atong mga kabatan-unan apektado gayud ngana. Sumuna bitaw sa atong nabsibaran, daghan kaayo ang mga batan-on, daghan kaayo ang nahilambigit sa dili maayo, no, uncertain nga mga panghitabo tungod kay wala makaagwanta tungod ining pandemya usab. Sumuna nga atuwa ka ng pagabat-baton diri mga Kamindanawans, correct me kung nasayop kita sa atong ginabutyag karon nga ideya, apan atong paningkamutan kini siya para nga ma-realign kining atoang mga ginahimo karong mga panahona para usab makatabang kita sa atoang mga kaigsuunan nga naay tagsa-tagsa karon labi na ini mga tagsa-tagsa nato karon ka pamilya. So, mao kana mga kaigsuunan, usa sa faktor nga akong nakita nga atong nakita karon kining online mga kaigsuunan. Now, ang balaod sa amahan sa pamilya, balaod sa pagkakaron gihapon kana gikan sa Biblia. Ang balaod sa amahan dinha sa pamilya, ang amahan gayud ang maghatag sa pundasyon dinha. Kay sa atong nasinatian sa usa ka pamilya, pag mawala ang amahan sa usa ka pamilya, hugno gyud kana ang foundation sa usa ka pamilya. Tungod kay ang foundation sa pamilya ang ato amang amahan. So karon pag wala na ang amahan sa usa ka pamilya, diha na dayon ang nato masinati nga hugno gyud taon ang ato ang pamilya pag wala nay amahan niya. Sumuna kanay mga uncertain nga mga panghitabo mga Kamindanawans nga atong nakita og ato kanang gimaymay, ato kanang ginabutyag sa una pang mga panahon sa kining ato ang gihimo nga inisyatibo atong advokasya nga mohatag kita og impormasyon campaign dinha sa atong mga katawhan, dili lang kay sa mga issue dinha sa atong gobyerno, kundi usab ang pagmatuto niining ato ang mga kabatan-unan kay dinhi man gyud nagsugod, no, ang ato ang programa nagsugod man gyud sa ato ang mga kabatan-unan para maimplementa, mahatagan nato og disiplina para sa ilang kayuhan nga mamahimo silang potensyal nga mga bata inig pangadagko nila. Now karon, kung ang usa ka bata dipayan sa iyang ginikanan, ug ang usa ka bata
dili gasunod sa balaod nga gipatuman sa iyang amahan. Unsa may mga mahitabuan na dinya karon sa palibot. Usa sa atong naobserbahan mga kaigsuunan, pag ang bata dipayan sa iyang amahan, musukol sa iyang amahan, dili yun maayo ang epekto na aduna gay pagkagubot na ay misunderstanding. So diha na dayon maapektuhan ang ato ang panag-uban sa panimalay tungod kay dili nang ma-impose sa amahan ang iyang but mahitabo na iya ipasunod sa iyang anak. Kay ang anak nahimo namang defiance. Musukol na sa iyang amahan, makigsumbagay na sa ilang amahan, makiglayog na sa ilang amahan, which is a very, very sad na mga panghitabo na ato ang nakita din sa katilingban mga kaigsuunan. So muna nga kita maningkamot kita no kay isip usasad sa usasad kita sa amahan atong gipaningkamutan nga buhatag kitag mensahe kay talagsa ra gyud kaayo ang usa karon sa mga katawhan nga buhatag nagtabang nga ipaambit kini siya nga mga mensahe din sa social media para lamang at least makatabang kita. Kung dili kita makatabang sa tong kaugalingon nga pamilya, at least mas atong natagaan og importansya ang ato ang mga uban pang pamilya karon nga naa sa gawas. Kay mao lagi ang ato ang gihimo karon nga platform sa tong social media, mga Kamindanawans, dili man lang sa usa lang ang ato ang gikonsidera. Gabutyag kita sa atong mga trabaho, gahimo kita og mga inisyatibo for the sake sa kadaghanan ug dili lamang sa imuhang kaugalingon. Masakripisyo man ang imuhang kaugalingon nga pamilya because nga wala sila mopalo sa imuhang mga balaod nga imong gipatuman sa imong panimalay. Mao nang ginatawag nato nga collateral damage ang ato ang pamilya. Walay dili ka nato isapayan. Ang importante lamang kung unsa ang pinakadabis nga imong mabuhat sa pamilya, to let them reckon nga sayop ang ilang gibuhat. Barugan kana kay mao kana ang prinsipyo nga ato ang gipatuman karong mga panahon na para lang nga makita nato ang mga kabatan-unan nga ang amahan magpabiling amahan sa pamilya. Ang balaod nga gipatuman sa amahan dili gyud kana mabasta-basta na lang nga ma-supersede tungod kay ang anak siya na ay magbut dina sa pamilya. So mao kana nga ang amahan ang balaod sa amahan ipatuman gyud kana dina sa pamilya para nga ang membro sa pamilya nga nasakop sa iyang balaod mapalo niya, mamahimo gyud ka ng productive didto sa katilingban pag-abot sa panahon. Kay akong nakita kasagara sa mga bata nga dipayan ngadto sa ilang mga ginikanan na mahimo gyud kana silang liability. Muna adunay pagsulod karon dinhi mga kaigsuunan sa kining mamahimong liability dina sa katilingban ug mamahimong productive diha sa katilingban. So karon ang mga bata kasagara nga mamahimong dipayan sa ilang mga ginikanan, dipayan sa ilang mga apuhan ug ilang kalulahan ug kaluluhan, dili gyud maayo ang resulta na ngadto sa katilingban. Kay ngano mang dili maayo ang resulta sa mga kabatan-unan nga adunay ininiana nga mga batasan. Mamahimo siyang liability. Nganong liability man ang bata pag ininiana siya? Walay support sa ginikanan para kaniya. Ang mga ginikanan nalingkamot og hatag disiplina para nga kaayuhan kanila. Wala may ginikanan nga madisiplina nga para nga mahiagom sila sa kadautan. Correct me if I'm wrong. Pasaylo ako kung nasayop ako sa akong gibutyag karon dinhi sa social media. Kasagara nga ato ang pagmaymay paghatag disiplina sa mga anak nato, mga ginikanan nga naghatag og kining hingpit nga disiplina sa ilang mga anak. Para man sa ilang kaayuhan tanan. Kung dili man kana para sa ginikanan, para kana sa ilaha. Kay atong nakita karon mga Kamindanawans sa pagpusa dining atong programa sa sports program, hilabi na gimension nato kining Kusdil Incorporated. Ang ato ang programa sa Kusdil Incorporated, kining ato ang sports program karon mga Kamindanawans nga atong gipatuman kaniadtong 2010 pa lamang, no? 2010 pa nato na sa nasugdan until present na aduna na anaa pa lang gyapon.
mao man kana ang atoang tinguha, ang atoang mission, ang atoang vision nga atong manurture kining atong mga bata nga mapatuman gayud ang maayo nga disiplina sa ilang kaugalingon para nga mamahimo silang productive sa ilang tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Kay kung mahitabo niya na ug dili nato matagaan og giya ang atoang mga bata diya sa atong gipatuman nga sports program, sigurado gid ako nga dili gid mo excel ang bata. So diha na dahil mosulod ang liability. Liability siya sa iyang team. Dili siya pwede gamiton diya sa iyang team. Kay sigurado gid na nga paggamiton nimo ning bata diya sa isang usa ka team nga wala siya mopalog unsay mga disiplina nga gipatuman sa iyang coaches diya sa iyang team. Sigurado gyud ko nga magsapir gyud ng team tungod lang ining usa ka player nga imong gipasulod nga walay disiplina sa iyang kaugalingon. So liability man siya sa iyang team, dili gyud siya pwede diya ipasulod kay maapektuhan ang entire na organisasyon tungod kay adunay usa nga liability. So mao kana akong pasabot, liability o productive. Now, atong i-apply ang productive mga Kamindanawan. Pag ang usa ka player, ang usa ka bata, maayo gayud mosunod og discipline nga gi-impose karon sa iyang coach. Ilabi na sa pamilya sa amahan. Gapalo gayud sa amahan sa usa ka pamilya nga maugid kini anak ang imong buhaton, maugid kini ayaw gyud pag-disrespect sa imuhang apuhan, dili gyud kamo mag-disrespectful sa inyong mga kalulahan, ayaw gyud kamo pagsukol sa inyong inahan, dili gyud kamo musukol sa inyong amahan, kay once nga inyo nang buhaton, alaot ang mga anak nga mubuhat ni anak, kay ngano dako kana nga sa laod, pinaagi balaod kag gihapon sa Biblia nga atong gisubay, dako kay kana siya og kasaypanan. Ug diha gid ka madisgrasya dayon sa walay mamahimong pagsuporta. Pag ang ginikanan mawad-an ka og suporta sa imong ginikanan, dili na ka maka-impose dayon sa imong will kung unsa imong buhaton tungod kay gisupak man nimo ang balaod sa imong amahan. Defiance ka man sa imong amahan. So nawad-an ka og suporta. Pag mawad-an ka og suporta, diha na dayon mahitabo ang imuhang pagka-liability na yun. Nganong liability man ka sa imong pamilya, atong ibaylo sa pamilya, nganong nanahimo kang liability sa pamilya, tungod kay musukol ka sa imuhang amahan. Musukol ka sa imuhang apuhan. Musukol ka sa imuhang lula ug lulo. Dili ka mupalo og order sa imuhang ginikanan. So, karon kay di man ka mupalo og order sa imuhang ginikanan, mao kana nga imo na siyang pagasapiron kung wala kay suporta nga mabitbit, mahatag ngadto gikan sa imong ginikanan, kay defiance man ka sa ilang gusto. Sama ba example sa usa ka team akong isuti kanino kaganina? Ang bata, ang mga coaches sa sports, aduna kay mga balaodnon nga gipatuman. Kanang balaodnon mga Mindanawans nga atong ginabutyag dinhi, mao kana siya ang discipline nga ipatuman dinha sa tuang mga player sa usa ka team, sa usa ka organisasyon, nga ipalo gid na siya step by step, one by one. You have to follow it. Otherwise, if you will not follow, mabihayan gyud ka sa imong mga kauban. Now, example sa usa ka organisasyon, sa usa ka team, paghingpit ang disiplina nga imong gipatuman dinha sa imong mga kabatan-unan, sa imong mga players, mao kana ang akong gibutyag kaniadto sa naapakita dinha sa coaching staff. Nakitay mga estratehiya, nakitay mga strategy nga atong gipatuman, nga ato gyud trabaho sa mga players nato para mamahimong usa ka lig-on ug ligdong ang imong team. Kay the moment nga mapatuman nimo ang disiplina dinha sa imong mga players sa usa ka team, sigurado gyud ko 199% gyud ko nga ang bata mukumpit gyud kana siya. Whatever teams nga ilahang masagupa in front of them, sa atubangan nila, bisan pagkinsa kana nga mga team, pag suburb ang imuhang disiplina, suburb ang imong conditioning, kay kanang mga conditioning usak na sa mga disiplina nga imong ipatuman kanila, tanan nga mga training program, umao ka na ginaingon na mo nga discipline ka na. Sigurado gid ako nga lig-on ang bata, lig-on ang imong team, lig-on ang imong organisasyon,
dili basta-basta mabungkag ug dili basta-basta puglihon. Tungod kay ang bata ligdong prepare tungod sa disiplina nga giimpos sa usa ka coach dina sa iyang organisasyon. So atong i-apply na po didto sa ato ang balikan nato ang team. So karon ang ato ang team tungod kay lig-on siya, team to beat siya, lisod siya pildihon. So unsay mo resulta ni ana? Aduna ginay pagsakmit o pagsungkit sa mga titulo kung pananglitan adunay mga torneo nga ilang pag-atilan. Bisag unsa nga mga lig-on nga team dina pagkulang dili hingpit dili subob ang ilang preparasyon sa ilang team, ikumbati nimo ang team without regardless kung gagmay sila, pag nakita nimo nga subob ang ilang conditioning, nindot ang ilang disiplina, nindot ang ilang mga sistema, sigurado yun ko lisod gid na tindihon. So mo resulta na siya og productive ang sistema nga gipatuman sa usa ka coach dina sa usa ka organisasyon, usa ka team. So mao kana ang buti pasabot sa liability ug productive. So ang productive man ang mga bata, sigurado ko pag productive ang mga bata, muimpos og disiplina, ipalo nila tanan nga mga disiplina 199% gapalohon nila. Tanan nga tournament nga imong pag-aapilan, sigurado gid ako kuha gid nila ang titulo. So productive ang mugawas dinha arang ninduta kay sige lang kakuha og trophy. So nindot ang resulta sa usa ka team. So productive kayo ang resulta. So mao kana nga akong ginaingon dinhi mga kaigsuonan. Ug atong ibalik ngadto sa usa ka pamilya. Mahuyang ang pamilya, mahugno ang pamilya kung ang miyembro sa pamilya liability sa iyang pamilya. Kay nganong makaingon kita, mahugno ang pamilya, huyang ang pamilya, pag ang miyembro sa pamilya ang mga anak liability sa pamilya. Kay nganong liability man sila, kanong mingong kitag liability, kanang pagsukol sa ginikanan, kanang di magpadisiplina sa ginikanan, kanang musukol sa ginikanan, kanang dili masugo sa panimalay, ato ba siya makonsider nga productive? Ibi na lang gani imong sugoon nga pagtrapo sa lamisa, pagkauman og kaon, pagpanghugas sa plato, paghuman og kaon, ug imong sugoon bisag duulang kayo usa dinha sa gawas, imong sugoon para lamang nga mahupay, matabangan ug unsay mga kakulangon nga mga trabaho sa panimalay. Dili masugo kay tuwa na nagsige na og dula ining ginatawag nato nga duta, imil. Tuwa ra sa gadget nagyampungan. Imong maabsibaran sa inyong tagsa-tagsa ka pamilya karon nga nakadungog ato mga ginikanan kay walay exempted ini karong mga panahona. Sa aduna kamoy example, aduna kamoy tulo ka anak da sa inyong pamilya. Kung naay lalaki or either babae dina, sigurado gid ako kanang atong mga anak na mga lalaki dina, sigurado gid ako naagid kana dina sa duta. Adik gid kana ini ato ang mga online games karong mga panahon. Pagmata sa buntag sayo, dili na nimo makita bisan gani pagsulti sa ginikan nga mayong buntag pa, mayong buntag ma. Oh, that is a basic greetings ngadto sa ilang ginikanan nga mo'y naghatag kanila kinabuhi. Naghatag kanila og mga maayo nga mga kinang ginatawag nato nga disiplina sa panimalay. Di ka na lang gali makadungo og mayong buntag da pa, mayong buntag hapon ma. Unsay mahitabo pagbata, kuha na sa gadget, diretso na sa suok o dito sa kwarto, magsiglag loklok, nagdula na sa email. So, nga naman nga dako ka nag-epekto karon sa mga kabatan-unan ka ng atong nakita nga mga kinaiyahan karon sa mga bata. Ang tanan nga oras, apay ang imong oras, gikaon ka ining imuhang pagka-addict karon sa gadget, sa computer. Gikaon ang imong pagkatawo. Pag nakaon ang imong pagkatawo, lisod kaayo pag-reach kanimo. Kay nganong lisod kay ka-reach sa imong ginikanan. Kay bisan na gani pagbadlong kanimo, undang sa dinanak kay pamahaw sa kay pakakakaon. Masuko mo badlungon ana. Ayaw sa pagsamok-samok diha ma, ayaw sa mig disturbo ma kay gadula pa mi dinhi. Kay while nga gadula sila imong madungog ang mga bad words ka imong makita, magsinggita, magsagita. Ilang nato ibutyag sa ato ang social media platform kung unsa ka nang imong madungog. Pero kamo nga mga ginikanan, kamo mismo makabantay mo niini ug unsay ilang
ginamention, magsinggita pa. Sus, Ginoo ko, you see? Ato alang pugngan. Pero maudog ka na. So, nganong makasulti sila niya na? Tungod kay gipildi sila, gikaon ang ilahang kaugalingon, ang ilang karakter, ang ilang behavior, gikaon anang ilang lipang buhat karong mga panahon. So mo na struggle gid karon ang kadaghanan sa mga pamilya, mga Kaminganawan. Walay exempted ini, even ako, ibutyag ko ni dinhi, even ako sa akong pamilya. Naay ga kay tabo na ako nang giingon sa kaninyo, walay exempted nga pamilya karon nga wala na kay agom ingon ini nga problema. Believe me or not, ug nasipyat manggaling ko, pasaylo ako. Pero ako sigurado ko nga nibutyag kaninyo, walay exempted nga pamilya karon nga wala may agom ini problema karon sa atong mga anak nga patay gikaon karon ini atong ginatawag nga technology revolution. So mao kanay challenge karon nga atong gipatuman. Mao kanay challenge karon nga atong gipaningkamutan nga at least kung mag-failure kita sa atong kaugalingong pamilya, atoan na lamang i-consider ba na collateral damage ang atong pamilya tungod kay wala kay nahimo, tungod kay failure ikaw nga pag-impose sa imong disiplina diha sa imong panimalay. So mao kana ang pangutana mga kaigsuonan, mga Kaminganawans nga akong gibutyag karon dinhi sa atong social media. Tungod ba lamang kay higugma nahigugma ka sa imuhang anak, imuha na labang sila itolerate bisan og nakita nimo nga gikauna ang ilahang future sa ilahang gipanghimo karon tungod ini ato ang technology revolution. Angay ba nga itolerate kana siya nga mga binuhatan sa atong mga anak karon mga panahon na? Para kanako mga Mindanawans, sa ako nang gikaingon kaninyo, adunay mga balaod nga akong gipatuman sa pamilya, adunay mga balaod nga gipatuman usab ang atong tagsa-tagsa ka mga pamilya. Depende kana sa ngipon kung mutunok kung imo ba yung pahiton ang imong mundo sa pamilya. Para kanako mga kaigsuonan, kini ako aman lang kining opinion. Ang ngipon sa akong balaod, ako agyud kanang gipatuman. Stick to gyud kita nga mopatuman anak sa mga bata para gyud nga mamahimo silang productive. Kay ngano, kanang pagsuko lamang sa ginikanan sa inyong mga anak nga dili magpadisiplina sa ilang mga ginikanan nga ilang gisuklan, usa na kana ka pinakadako na sayop nga decision making nga nahimo sa ato ang tagsa-tagsa ka mga siblings atong mga anak diya sa inyong mga sa ilang mga ginikanan. Kay ngano man, kanang ilang pagkadipayan, sigurado ko mamahimo gyud sila anang liability. Nganong liability man sila? Madamage ang pamilya. So, dili naka-asset sa imong pamilya. Kay liability man ka sa imong pamilya, maapektuhan gyud kada siya ang panag-uban din sa panimalay. Tungod kay adunay mga defiance, adunay mga negatibo na aspect din na atong maabsibaran siya sa tagsa ka mga pamilya, mga ka-online, mga Kaminganawan. So, pag ingunan na itong maabsibaran, nga magkagubot ang pamilya, magkig-away ang anak sa amahan. Muna nga subo kay palandungon mga Kaminganawan nga adunay mga pamilya nga atong nakita niyan. Even sa akong kaugalingong pamilya, nahitabo ka na siya. That is why nga kanang ato ang ginahimo nga mausay mamahimong collateral damage ang atoang pamilya sa gipaglaban nato karon nga advokasya kadto sa gawas. Apan gibutyag ko ni sa inyo mga Kaminganawans, collateral damage sa imong pamilya. Dili ka na igsapayan for the sake nga ang kadaghanan ang mo benefit sa ato ang gihimo nga advokasya. So, naay mga ginatawag nato lang nga mga konsiderasyon. Anyway, dili man ulahi ang tanan mga Kaminganawans, napay mga panahon, kining atong mga kabatan-unan, pinaagi sa mga counseling din sa atong mga amigo, sa atong mga expert karon nga naa sa katilingban, kung matagaan kini sila og maayong giya, matagaan og mga maayong counseling, usa na kahagit sa tagsa-tagsa ka pamilya nga kining mga kabatan-unan naton kinahanglan ipasulod gyud kanila ang adunay ginatawag nato nga kahadlok sa Ginoo dinha sa ilang kasing-kasing. Kay kasagara karon sa atong nakita mga kaigsuonan, kutob sa mga kabatan-unan nga gikaon na niining problema karon sa ato ang katilingban,
kining pag-usbong ining technology revolution nato kutob sa mga kabatan-unan nga gikaon niini, naapektuhan niini, nawala na nakasinter ang Ginoo sa ilang tagsa-tagsa kakaugalingon. Pasaylo ako kung nasayop ko, but based on my observation, wala na nakasinter ang atoang Ginoo sa ilang tagsa-tagsa kasing-kasing karon tungod kay ang ilang spiritual kini ato ang ginatawag na spiritual appetite gikauna ni ining ilang pagdula ang ilang in nila o kana ilang internet nila kana ilang duta-duta. So since gikauna ang ilang tagsa-tagsa ka mga kaugalingon, damage na gyud ang ilahang tagsa-tagsa ka mga spiritual appetite. So kining spiritual appetite mga Kamindanawans, unsa may but ipasabot niini ug unsay impact effect ani ngadto sa tuang mga kabatan-unan. Ang impact niini mga kaigsuonan, pag mawadaan ka, mawadaan ka og appetite sa imong spiritual aspect, loss of spiritual appetite, dili na ka ganahan og simba. Kaya nganong di ka naman ganahan og simba, mawala na ang pagsampit regularly kanimo ngadto sa Ginoo, ngadto sa Dios. Kaya nga naman, ang tanan nimo nga oras, routine kada adlaw, tuwa naman ka sa imuhang gadget. Sige ka naman og dula didto. So, mawala na imong appetite tungod lagi kay ang imong oras gikauna ni ining maong nga mga gimbuhaton. So, usa ka na sa akong nakita, mautro ang imong behavior. Nganong mautro man imong behavior? Dili ka na masugo din sa imuhang tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Ang imong ginikanan dili na makasugo kanimo kay masuko ka nga suguon ka sa imong mga ginikanan tungod kay madisturbo ka sa imong pagdula ni ining duta o kining imong email karon sa imong gadget. Pagpugson ka sa imong ginikanan nga undangin na basuko, musukol sa ginikanan na dayon. Tan-awa, so meaning tungod sa imuhang binuhatan hina sa gadget nga gikaon ang imuhang kaugalingon ni ana, apektuhan ang imong behavior. Pag apektuhan ang imong behavior, ang karakteristik sa bata sa puton. You see? Sa puton na dayon ang bata, kay nganuman, naanad nga kamulong dula, iyang ma-adapt, iyang ma-experience ka ng hinumdum mo na inyong maabsibaran sa inyong mga sa pamilya nga magsininggita. Ako na lamang i-mention, one time lang, musinggit ang bata og yawa. You see? Kana siya, bad influence kana siya, usa kana ka karakteristik sa bata na nautro siya. Kay kung wala pa lang unta siya nagpailalom ni ining ato ang giibutyag karon dinhi nga wala pa lang sa gikaon unta, dili na niya mahitabo na iya ka nang litukon siyang kaugalingon. Kay nganuman ang spiritual aspect, ang spiritual appetite, wala man na mawala sa iya. Kay kung active lang ang spiritual appetite sa bata, dili gid siya makabuhat sa ingon ni ana, dili gid siya mabutang ni ana ng mga binuhatan dinha karon sa katilingban tungod kay naay giya, naay guidance nga mga maayong pulong ngadto sa iyang pagkatao nga iyahang makuha nga maoy kasarangan po dayon nga iyang gabuhaton sa matag adlaw niya nga himbuhaton. O tan-awa ra og unsay kalainan mga Kamindanawans sa mga bata nga gikauna niini ug sa katong mga bata nga naprapir gyud og matuto sa ginikanan kay wala gyud nga gipasagdan gi-embrace gyud ang maayo gyud nga sistema dinha sa tagsa-tagsa ka mga pamilya. So lahi kayo mga Kamindanawans, no? Lahi kayo ang resulta, lahi kayo ang epekto, lahi kayo ang impact mga kaigsuonan. So mao na nga adunay mga pamilya nga ga-struggle karon tungod niini. So, mao kana nga ato ang gipaningkamutan mga Kamindanawans nga makahatag kita og mensahe kay para usab nga kadtong mga pamilya karon nga nakahiagom niini nga problema, at least makabantay-bantay pa sila para gyud usab nga mapugnan kining mga problema karon nga nahitabo karon sa katilingban. Walay exempted niini. Tanan nga pamilya ni naa niini. Apan ang pinakadabis karon nga akong nakita mga Kamindanawans, ato gayong i-push mao kana ang ngipon dida sa pamilya nato.
atong ipus ang atong mga bata nga mopalo gayon og balaod para nga adunay blessing sa ginikanan. Pag ang ikaw usa ka anak adunay blessing sa imong ginikanan, sigurado gid ako nga mamahimo gid ang ato ang mga kabatan-unan nga mamahimong asset o productive din sa katulungan. Kaya nga naman, kana lamang pagpatuman din sa balaod sa ilang mga ginikanan nga nipalo sa mga balaod nun nga gipatuman sa mga amahan, kana mga disiplina nga gipatuman din sa mga ginikanan, pag di na nimo masupak, nindot gid ang resulta niya. So walay ginatawag nga struggle. Positive ang resulta. So nindot gid ang resulta pud sa bata nga sa iyang pagdako nga magdako siya. Kaya aduna may blessing sa ginikanan tungod kay gapalo man. Apan ang mga bata nga dipayan sa ilang ginikanan, musupak sa ilang ginikanan, gasuko sa ilang ginikanan ug wala nay respeto ngadto sa ilang mga kaluluhan ug kalulahan. Sigurado yun ko walay blessing sa imong mapaabot din. Magsapil gud ikaw hangtod sa imong pagdako. Maminyo kamo nga walay blessing sa inyong ginikanan. Inyo nang pagadalon. Mind me, tuhui ko kay mao kinay gibutyag karon sa Biblia. Mga bitaw sa atong isgutanan, balaod sa amahan sa pamilya, balaod bagyapon sa Biblia. Ako alang gamay mga kaigsunan, ipaambit kaninyo mga kaigsunan, no? Ang kining usa ka pulong na nga sa Biblia. So dili na ako ibutag kung sa bersikulo nga ni sa Biblia. Nayo usa ka amahan nga nangayo kaniya og blessing sa iyang amahan. No? Nayo usa ka amahan na adunay anak iyang gitagaan og blessings. Gihatag ang blessings sa amahan ngadto sa iyang anak ug pagdawat sa blessing sa anak ngadto sa iyang amahan na mahimo gyud siya nga productive ang bata. Ihatag sa iyang amahan ang kinatibuk-ang nasod nga iyang ginsakupan. Gideclare kana sa iyang amahan kay tungod kay blessing siya nga gibutyag sa iyang anak nga ihatag ko kini kanimo kining usa ka nasod ug pagadumalaon mo ang imong katawhan. Ipalo ang unsay balaodnon nga gipatuman. Inyong nakita mga Kamindanawans ug unsa ka epektibo ang blessing sa amahan. Mao kana nga ang atoa pong mga kaigsuunan ug atong mga anak kung aduna gali pagsupak sa ginikanan, dili gyud kana niya matagaan og blessing. Pag wala kay blessing sa imong amahan, uyayod gyud ka sa imong pagpaningkamot hangtod na sa imong pagkatigulang. Kay mao kanay tubinan nga gipatuman balaod nga gibutyag dina sa ato ang Biblia. Kung gatuo ka mo Biblia mga kaigsunan, ako gatuo ako Biblia. Mao na kinahanglan gid nga dili lang sa tanang panahon nga magbuhat kita og mga butang dinhi sa kalibutan nga wala kitay pagpakabana nining ato ang balaan nga kasulatan mga kaigsunan. Kay usa kana nga mohatag nato Biblia. Mao bitaw importante mga Kamindanawans nga ang ato ang tagsa-tagsa ka og kagalingon karon nariko na ako, na-realize na ako nga ibutang gyud sa sentrong bahin sa imong pagkatao ang ato ang Ginoong Dios. Kay ang tao nga walay Dios sa iyang kaugalingon mga kaigsuonan, lisod gyud kaayo nimo sa sentrum. Kay walay balaang espiritu nga mugiya kanina. Permanente gubot ang iyang hunahuna, permanente problema ang mugawa sa iyang baba, ug walay kahupayan ang iyang problema, ang iyang mga kagul-anan nga iyang mabati, kagul-anan nga iyang naa sa iyang kasing-kasing karon tungod kay di-close niya ang iyang kasing-kasing. Muna nga karon ako ang ibutyag mga kaigsuunan, Kamindanawans sa kadtong mga kabatan-unan karon nga naa nakalungog kanato. Gi-consider gyapon nato mga Kamindanawans na ato alamang gyapon silang mga anak. Mo request ang ato ang mga kaamahan karon mga panahona. Abri ang inyong tagsa-tagsa kasing-kasing, himuang sentro kaninyo ang ato ang manunubos, ang ato ang Ginoo karon na imo ipapuyo sa inyong kasing-kasing. Kay sigurado gyud ko sa mga batan-on karon nga nakakita sa ato ang gibutyag,
Abri ang inyong tagsa-tagsa kasing-kasing, ipapuyo ninyo ang Ginoo sa inyong kasing-kasing. Kay once na inyo na siyang mabuhat, once na mahitabo ka na sa inyo ha, everything will follow. Everything shall follow. Utrohon ang imong pagkatawo, ang katong inyong mga tinaguan sa inyong kasing-kasing, ang aligot-gut na inyong gibati sa inyong tagsa-tagsa ka mga amahan, ang aligot-gut na inyong napugngan na di inyo mabus out. Pag inyo ka na siyang isurrender ngadto sa ato ang makagahom nga Dios, I can assure you, mga Kamindanawans, kadtong mga kabatan-unan, mga anak nato karon nga nakadungog karon. Sigurado gyud ko ninyo nak nga kana inyong kasing-kasing pag inyo nang abrihan ipapuyo ang ato ang Ginoo dinha sa inyong tagsa-tagsa kasing-kasing. Siya pagaitas ang imong kaugalingon, pagautrohon kana ug kanang imong balatian karon nga imong pagbati na imong gikonsider nga bugat karon sa imong balatian. Sigurado gyud ko kana mawala gyud kana og pulihan kana sa mga maayo nga wisdom. Nasinati ko na ni kaniadto sa unang panahon nga naa pa ko sa akong pagkabatan-on, sa wala pa ta mamahimong amahan. Nasinati ko ni siya nga ang atoang center sa itong kinabuhi mga kaigsunan, ang atoang amahan na makagagahom. Maglakaw ikaw sa kalibutan, maglakaw ikaw sa katilingban, nga mura ikaw og galupad diya sa kahanginan. Bulakaw ikaw nga limpyo imong konsensya, wala kay kahadlok sa unsa may mahitabo kanimo, tungod kay naay balaang espiritu gagiya kanimo. Mao kanay personal experience nako kaniadto sa diha pa ko sa kabatan-on, nagaalagad pa ako sa atoang simbahan sa atoang Ginoo, sa atoang Dios. Nasinati ko na siya kaniadto mga kaigsunan, mga Kamindanawans, na pag ang atoang kasing-kasing nakapokus, nakasinto ang ato ang makagagahom, sigurado gid ako wala gyud mopildi kanimo, kay ang tanan nga mga pagsulay imo ginang masurpas, imo gina siyang mapildi tungod kay abri ang imong kasing-kasing pag-understand, pagsabot ug limpyo ang imong konsensya tungod kay adunay paggiya kanimo sa imong balaang espiritu. Kana lamang pagsuko sa ginikanan, wala tay makita dinha nga naay balaang espiritu nga gadumala sa imong pagkatawo. Tungod kay kanang pagsukol sa ginikanan, kanang pagsupak sa balaod nga gipatuman, usa kana siya sa pamaagi nga negatibo dinha sa imong tagsa-tagsa ka pamilya. Ang tanan nga mga disiplina, tanan nga mga pamaagi nga gipatuman sa ato ang mga amahan karon sa pamilya, mao kana siya ang mga positive aspect. Mga positive aspect kana siya nga gipatuman gayud dinha sa mga ginikanan, kay para lamang pud nga positive ang resulta ngadto sa ilang mga anak. Apan kung ang positibo mga kaigsuonan adunay negatibo nga mosulta ni ana, ang resulta pag ang negative ug ang positive dili magkauyon, mo resulta gyud kana siya og spark. Pag resulta og spark, adunay kalayo nga mo gawas. Pag adunay kalayo nga mo gawas, adunay gyud kainit dinha sa palibot. Pag adunay kainit sa palibot, so dako gyud ka na posibilidad adunay gyud sunog. So pag adunay sunog, damage gina ang may. So ang kahayag na pulyan og kasunog nahimong itom. So blackout ang imuhang tanan nga mga gipanghimo. Kung pananglitan ang negative, ang isa nahimong positive nga adunay mga negative na mo barrier. So mao kana mga Kamindanawans ang ato ang gibutyag karon sa inyo kay ang ako lamang at least mahupay kita sa ato ang nakita even sa ato ang kaugalingon karon makapagawas kita sa ato ang debate usab. Usa man pud lagi kita kaamahan karon mga panahona ug buot lang nato wala kitay buot lang nato ipagawas ang ato ang pagbati dinhi pinaagi sa media para lamang sa ato ang purpose, intensyon na at least makatabang pud isab kita sa atong tagsa-tagsa pud karon nga mga amahan, inahan, pamilya nga
aduna po'y mga kasinatian sama sa akong gibutyag sa unahan kaganina diin ang ato ang tagsa-tagsa ka pamilya nahiagom sa akong dimensyon na problema. No? So, mao na mga Mindanawans, nindot gyud kaayo kung God-fearing ang atong mga ginikanan. God-fearing ang atong mga anak. That is why usa ka factor po niini mga kaigsuonan tungod lagi kay naa na may pag mention nato nining atong ginatawag na pagpapuyo sa ato ang Ginoo dinha sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing mao kana na naagi mga pangutana ana karon sa mga pagtuo sa atong mga pagtuo sa ato ang kongregasyon kung unsa nga mga congregation kining ato ang sikta sa katilingban nga atong nagpasakop kita sa sikta karon sa ato ang mga relihiyon. So ato usab ato gyapon kana sa paghisgutan mga kaigsuonan kay daghan kaayo ako mao man lang kini akong mao lang kini ang akong i-mention karon kay sa akong nakita usab pud kana siya sa mga social problems nga atong gi-consider mga Kamindanawan. Apan dili kita mupugos, wala kitay intensyon na ato ang pagapunsyo ng usa ka tawo nga mutuo sa atong istorya karon mahitungod ining ato ang na akong i-mention karon mahitungod na niining grupo sa sikta kung asa kita nabilong sa ato ang pagtuo no sa atong makagagahom tungod kay ato ang nang tagsa-tagsa ka mga prerogative ato ka ng mga tagsa-tagsa nga pagtuo diin unsa nga imong giposisyonan. Apan ako lamang ipahibalo mga ka-Mindanawans, ako lamang ibutyag ang ako ang kasinatian karon mga kaigsuonan nga aduna gayoy struggle. Nakita gid nako sa sumala sa ato ang pag-anna sa katilingban, pagrubing din sa ato ang mga usa sa pag tan-aw sa social problems karon nga atong nakita. Nganong adunay struggle ang pamilya, nganong adunay mga pamilya, nganong adunay mga bata nga kulang ang pagmatuto sa ilang tagsa-tagsa ka mga spiritual aspect mga kaigsuonan tungod kay adunay mga struggle din na sa ilang pagtuo sa ilang panimalay. Usahay na ay pamilya nga ang amahan lahi og sikta nga ihang gisudlan. Ug napoy panahon nga ang inahan lahi pod nga sikta nga iyang gisudlan. So in other words, lahi-lahi ang pagtuo sa sikta nga ilang ginasubayan. So sa dinha man lamang gud pod nga ideya mga kaigsuonan, aduna nay struggle. Kuy daw labang kung ang atoang inahan o ang atoang amahan dako og pagpugong sa iyang kaugalingon about ana nga sitwasyon. Apan kung kadtong mga ginikanan nga aduna gayoy kanang ginatawag commitment sa iyang pagtuo sa iyang ginatuoang sikta karon nga asa siya nagpasakop naagay struggle din na sa pamilya kay lahi-lahi man gud ang balaod pod nga gipatuman sa ato ang mga sikta pod karon sa ato ang mga simbahan. So kini mga kaigsuonan usa kini lang akong ibutyag sa inyo kay mao man kini atong naabsibaran usab. Sa social problem nga atong nasinati, ato bang nakita na naapoy factor nga ingon ani poy resulta. Nganong naingon ini siya. Sama ba lamang mga Kamindanawan example, correct me if I'm wrong, pasaylo ako kung nasayop manggaling ako. Anyway, ato lang gibutyag kay sumala man lamang kini po sa ato ang pag-obserba din sa atong katilingban based sa mga social problem nga ato ang nakita. Nganong na-struggle sa pamilya, ilabi na sa kining pagtuo karon nga sikta ug asa kita. Kung ang isa lahi og pagtuo o kini pong isa lahi pod og pagtuo, consider ta kana siya nga mamahimong positive ug negative. Pasaylo ako kung nasayop manggaling ako mga kaigsuonan, hilabi na kini atong mga amigong pastor, ato ang mga amigong pare ug ato ang mga obispo kay kini siya usa man kini ka mga hutong sa katilingban karon nga maoy nagmatuto sa kining mga moral values sa atong mga katawhan. Kining akong gipang-mention nga klase ng mga hutong sa katilingban usab. No? Mga pastor, adunay pare, adunay imam. So, kanang tulo ka sikta
sa mga katilingban karon nga naa sa ato ang klase-klase dinha sa atong mga tawhan. Naa kanay mga balaod nun nga ilang gipatuman dinha sa ilang kaugalingong usab nga sikta, sumala sa ideology, di na ito ideology, sumala sa ilang gibasa karon sa kasulatan nga ilang gipatuman. Mao bitaw nga adunay makita nato nga adunay mga depender sa ilang pagtuo nga imong makita kung makalabay ka, gadibati sila nga ilang ipatigbabaw gayon ug unsay nakasulat sa ilang gituohan. Mao kana nga ato kanang nakita usa gyapon kana sa ka mga social activity under sa sociology nato. Usa gyapon kana sa mga social activity nga imong makita. Now, kung makita kita niya na hindot man kay siya atong palandungon nga adunay mga katawhan, mga kaigsuonan nato nga gabuhat sa ingon tungod lamang nga sila nagpakita, nagpadayag nga ipatuman ug unsa goy balaod nga ilang gipakita. Ug unsa goy balaod nga ilang gibarugan pud usab sa ilang kasulatan nga ilang gituohan. So, adunay pagdebate. So karon kanang pagdebate nato mga kaigsuonan nga atong nakita, akong makita nga naay positive ug naay negative. Mind you, kini i-challenge ta kamo nga nagsubay karon nato sa atong gibutyag dinhi sa social Mindanaoan platform mga kaigsuonan. Try kamo bisita ni anang atong mga kaigsuonan karon nga adunay debate, may tungod lamang sa sikta sa ilang pagtuo. Absibari ninyo, adto kamo, pag-absib lang kamo, kung dili ba mo coincide ang akong gibutyag kanini. During ana nga panagtipok, during ana nga diskusyon, inyo gyung masinati nga adunay positive dinha ug adunay negative. Pag adunay positive ug adunay negative, adunay pagsumpaki dinha nga may tabo. Kung adunay pagsumpaki nga may tabo dinha mga kaigsuonan, naagyoy panaglalis. Mao bitong nagdebate sila, kay naglalis sila kay ilang ipatuman ang mga balaod nun nga ilang ipatuman. Ang resulta na mga kaigsuonan, dili gyud maayo ang resulta na kay ang may tabo niya na muinit man kana siya, so negative ug positive man kana siya. So mao na nga akong nakita, this is my own personal experience, nagyapoy medyo dili maayo nga resulta. So ato ibalik sa atong issue kaganina, muna nga diha po sa pamilya, pag dili gani pariha ang pagpatuman dinha sa imong pamilya, dili kamo pariha og ginatuoan nagpatuman dinha sa atuang pamilya, sa inyong ginatuoan dinha sa atuang spiritual na aspeto sa kinabuhi, naagyoy struggle nga may taybo niya na mga kaigsuonan. Kay ang isa mo positive man ang isa, either way nilang duha sa manag-asawa ug sa bana, either way negative ug positive. Positive ang bana sa iyang pagtuo, nahimong negatibo ang iyang asawa tungod kay dili niya gaaksepton ang sa lalaki. Vice versa, either way, ang lalaki po na nahimong negative sa mentality sa babae. Mao na nga positive ug negative silang duha. Resulta, wala gyoy ayo ang resulta. Magsige lang mo ana og lalis. So dili maayo ang panag-uban na dayon, mapiktuhan na dayon ang prinsipyo nga gipatuman. Apan mga kaigsuonan, kung ang pananglitan mahitabo nga pareho kamo dinha sa pamilya o pagtuo, usa lang kamo sa sikta nga inyong giubanan, nga imong ginatuhuan nga maoy makatabang kanimo pag matuto sa imong spiritual aspect. Kato akong gisulti kanimo nga sa ninyo sa unahan kaganina, ang alignment sa tuang spiritual appetite, wala gyoy pagsupak sa kadaghanan niya. Kaya nga naman, pag pariya ka mo sa pamilya, positive ka mo tanan. Ug nag-negative ka tanan, negative tanan. Pag positive ang usa, positive po lang isa. Pag negative ang isa, negative po lang isa. Wala gyoy pagsupak. Mapositive ka man. Basta kat pariha ra ka na, wala gyoy pag-ispak na. Kaya nga naman, pareho man ang patuman din sa ating pagkakagsa ka. So nindot kayo ang resulta. Maulamang ka na mga Kamindanawa sa akong nabsibaran po usab ha. Base sa social problems na atong napatuman, kining ato ang gi-mention karon. So, nalambigit kini siya mga kaigsuonan kay naamangud gyapoy impact niini
naa kini siya epekto o factor usa kini sa factor gyapon nga atong i-consider ug nganong adunay mga problema sa social problems nato karong mga panahon na. So naa siya nakakunik gyapon ni. No? So mao na nga kini nga to ang gihimo karon mga kaigsuonan kung pananglitan man galing nasayop kita sa atong gibutyag kaninyo, pasayloon lang ninyo ang atoang gibutyag karong mga panahon na. Pero 100% gid ako sa akong gibutyag karon. I hope na makahatag ka na siya og kalinawan sa kadaghanan, makahatag ka na siya og labi na sa atong mga amahan, labi na sa atong mga padre di pamilya karon nga nasa lang tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. No? So, mao kada mga igsuon, ato lang last nga atong ibutyag kaninyo nga ang bata mamahimong asset sa katilingban kung gapalo gid siya og balaod sa iyang ginikanan. Usa ra gyud na mamahimo kang asset kay nanuman gitagaan ka og blessing sa imong amahan, gitagaan ka og blessing sa imong inahan na para imong buhaton dinha sa katilingban. So meaning na nahimo kang asset kay naay pagpaluyo kanimo sa imong ginikanan. Apan kung defiance ka sa imong ginikanan, musukol ka sa imong ginikanan, makigpatay ka sa imong amahan, imo lang singka-singkan ang imong mga kaluluhan ug inyong kalulahan, disrespectful ka sa imong pamilya, wala kay blessings gayud na mapaabot gikan kanila. Ug sa diha pa lamang nga ideya mga kaigsuonan, ang usa ka bata mamahimo gayong liability sa katilingban. Correct me kung nasayop manggaling ko sa akong pagbutyag, pwede kamo mopadala og mensahe sa atoang Kusdil Mindanawan, musulod lang kamo, inyong i-follow, inyong i-subscribe ang atoang Facebook account sa atoang Kusdil Mindanawan. Then atong i-welcome mga kaigsuonan ang inyuhang comment kung dili ba insakto ang atong gibutyag karong mga panahona mga Kamindanawans. Kay maura man gyud kana ang atoa amahan kita karong mga panahona, dako kay kita og responsibilidad sa atong tagsa-tagsa ka pamilya. Ilabi na kung advocates kita sa atong katilingban, mas nasubrahan pa gyud ang atoang responsibilidad. Kaya ang ato ang pamilya, uban sa ubang mga pamilya sa katawan, di na sa lawas, nga din ato apong gi-reach out. Ang ato ang obligasyon sa pamilya, nadungagan pa og times and times and times, kay ato apo ka nang gibutyag din na sa ato ang katilingban. So, mauna nga sa tanan nga mga amahan nga nakagungog karon, tanan nga mga ginikanan nga naa karon nakakita, nakasubay sa ato ang gibutyag din sa ato ang social media platform. So, ayop mga kapamilya, mga kaigsuonan na nakahatag kini og bisan og gamay na lang gayud nga reckoning. Gamay lang kaayo nga makarecord kita. Kay ang atong ginabuhat mga kaigsuonan, wala man kita mubutyag na ato agyong i-impose nga mao gi mahitabo. Ang atoa mga Kamindanawans naghimo kita og mga ini nga mga programa sa social media para lamang nga makatabang kita sa tagsa-tagsa nato nga mga ginikanan dina sa tanang hutom sa katilingban. Kung daw og masakripisyo ang imong pamilya, makulateral damage ang imong pamilya, at least ni ining panahon na karon nibutyag nato sa atong social media para mabati sa tanan nato ang mga pamilya ug unsay mga intention nato sa ato ang programa sa ato ang social media platform ngadto sa ato ang katawhan. Kay sa ako nang ginabutyag kaninyo, usa kini ka mga advokasya nga among gihimo, nga atong gihimo para lamang pud nga maka-reach out kita while nga nato ang kalibutan karon naa na sa new order. Daghan kayo sa itong mga kaigsuunan din sa ito ang nasod mga Kamindanawans nga wala pa din makabantay ining ginatawag nato nga new order. Naa na kita karon sa new order, so kinahanglan magbantay-bantay kita og unsa kining new order karon nga ato ang gikatuman, nga ato ang tahakon. Ato ang tahakon ng mga new order. Kining pandemya mga kaigsuunan, usa ka na siya ng mga faktor karon na ang new order gipatuman. Nakita ninyo ang pandemya na adunay mga minimum health protocol standard nga gipatuman karon. So,
Mao kanang pagpatuman sa new order usa na siya. Saylo ako kung nasayop man galing ko, but based on my observation, murag mao na gyud kini siguro. Kay kana lang pag impose ining ato ang mga quarantine protocol, it is a kind of order kana siya gikan sa gobyerno sa tibuok kalibutan nga kinahanglan ipalo. So una nga kining mga gobyerno nato, kining ato ang mga sistema karon sa ekonomiya, economic system, ug atong gobyerno mag-uban kana siya base sa ato ang giiskwilahan kini ato ang economics. That is the economic system, part of the economic system kini atong gobyerno, kini ato ang ekonomiya. Part na sa economic system na ato ang giistudyan kaniadto sa estudyante pakta. So aduna kanay connection mga kaigsuonan. So muna nga atoa kanang pagabantayan kay kining ato ang gobyerno pagbupatuman ka na og mga new world order, adunay impact ana sa ekonomiya sa tagsa nato ang mga nasod. Mao na karon atong nasatian na sinati dinhi sa ato ang nasod sa Pilipinas na naay mga health protocol, mapalo gyud kita kay ug dili ta mapalo adunay mga consequences. Mao na ginatawag nato nga sa economic sa ekonomiya nato pagprotekta sa ekonomiya, mupalo gigita og mga study. Sumuna nga ang ato mga kadagkuan karon na ning kamot nga para gyud in taon nga mawala na kining ato ang pandemya sa COVID-19. Muna nga nagpatuman og mga minimum health protocol standard para gid nga mapalo, para nga maundang na kining maong problema. Sumuna nga ang katawhan sa tibuok Pilipinas, sa tibuok nasod, nanginahanglan din sa pagsunod sa mga health protocol karon nga gipatuman sa gobyerno. So Disyembre gyapon sa pamilya ug atong i-apply mga kaigsuonan kanang balaod karon sa gobyerno kanang ginatawag nato nga NITF, National Interagency Task Force, mao kana ang balaod nga gipatuman sa atong gobyerno ngadto sa iyang katawhan para gyud nga adunay disiplina nga i-impose kanina. Ug dinhi pod i-apply ko sa tagsa ka mga pamilya kanang balaod karon nga gipatuman sa amahan, mao kana siya ang gi-consider nato nga balaod sa ato ang gobyerno sa NITF. Mao pud kana gyapon siya ang balaod nga gipatuman sa atong amahan ngadto sa iyang tagsa-tagsa ka membro sa pamilya para madisiplina. Mao kana ang koneksyon mga kaigsuonan sa atong ginapamulong karon nga ug musupak ang ato ang mga katawhan sa mga health protocol standard nga gipatuman karon unsay mga consequences nga ilahang matubang. Di ba adunay pagdakop, adunay pagbayulit, adunay hatag og penalty kay tungod lagi nasayop, nakasala, nakabayulit. So mao tungod kay wala ninyo gipalo ang minimum health protocol standard nga gipatuman karon sa gobyerno nga dapat sundon gyud sa mga tao para mahilikay kita niining atong gikadlukan pagtuyanap sa rapid nga kontaminasyon karon sa tang COVID-19 nga pandemic. O klaro kay na mga kaigsuonan ha. Klaro kay na siya mga Kamindanawan. Now ibalik ato sa pamilya. Kanang balaod nun, kanang disiplin nga gipatuman usab sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Pag dili gali na mapalo sa ilang mga anak, ilang i-defy, magdipayan sila, musukol sila, dili sila mapalo og disiplina. Ang consequence niya na mamahimo ni siyang liability sa pamilya. So, disim lang gyapon ka na sa NITF nato. Pag walay disiplina ang katawhan, pag mahimo nga madakpan sila, adunay mga penalty. You see? Pag penalty lang daan, so it is a proper, it is a time nga na-impose ang ilang mga penalties, mga consequences. So, mao kana ang ako ang ginabutyag dinhi karon sa tuang social media platform mga Kamindanawan na kinahanglan gyud di ay nga kung unsay ipatuman sa pamilya, balaod nun nga gipatuman sa amahan, kinahanglan gayud palohon sa ato ang mga sakop sa mga anak. Kay kung pananglitan og dili mapalo, sipayan sila, mo-impact di kana sa ilang pagkatawo. Pag mahimo sila nga defiance, mamahimo di silang liability sa katilingban. Kay wala naman dayon suporta nga mahitabo din sa ilang pagkatagsa kanang amahan. Bisin sa ato ang gibutyag sa NITF, pag nakita ang katawhan nga dili madisiplina despite of the fact na adunay gipatuman ng mga quarantine protocols, diba makita nimo nga adunay pag-apprehend kanimo dinha sa atong mga kadagkuan usab.
adunay pagadakpon, adunay pagapinaltihan, adunay pabayron nga makagasto og dako. You see? So, mao kana sa mga kaigsuonan ang connection sa atong ginabutyag karong hapuna og manghinaot kita mga kaigsuonan nga nakahatag kini karon og kining impact. Nakahatag kita og recon sa atong mga ginikanan usab. Kay walay perfect nga tawo dinhi sa kalibutan mga igsuon, mga Kamindanawans. Even ako sa akong kaugalingon, dili kita muingon nga perfect kita nga pagkaamahan. Kay walay amahan nga perpekto dinhi sa yuta ug dinhi sa kalibutan. Kay kita usa lamang ka instrumento dinhi sa kayuta nga gihimo gikan sa tuang manglubos ug magkagahom. Muna nga walay perfect kanato. Tanan gyud kita nga mga amahan nga naa karon naagay failure ngadto sa ilang mga anak. Failure sa ilang pagdisiplina sa ilang mga anak. Tungod usab lagi pod kay adunay mga faktor nga consider ninyo kung nganong naingon ana. Sumo na nga kinahanglan nato sa irikon, kinahanglan natong i-konsidera, atong ihunaw-naon kapituan ug kapituan. Kung mahimo times and times again atong hinuklugan kung unsa gayud ang pinaka the best nga atong mabuhat. Purdasik lamang nga ang atoang mga miyembro sa pamilya matagaan jud nato og kining pagpatuman o pag-guidance ngadto kanina. So, mao kato mga Kamindanawans no, aduna lang kitay greet usa dinhi mga Kamindanawans, ato lang i-greet ang ato ang pamilya sa Yurong Clan Worldwide ug sa Yurong Clan officials. Ato lang i-greet og maayong hapon ang ato ang clan president nga si Undoy Alex Rabanis Yurong. Mayong hapon kanimo dia press no ang ato ang presidente sa Yurong Clan. Ako usab nga i-greet ang ako ang mga igsuon mga Kamindanawans no nga naa karon nagtan-aw kanato. Ang ako ang mga igsuon si Liza, si Maripe, si Ricardo. Ang ako ang igsuon usab nga wala dinhi karon nga tuwa sa layo nga lugar, si Randy nga mo kana ako mga igsuon mga Kamindanawans nga naa gapaluyo kanato unsa ang mga decision making ato ang makita pudasik sa kaayuhan sa kadaghanan. Dili lamang atong gikonsidera nga usa lamang ka rason kundi naghimo kita og mga opsyon, naghimo kita og mga gimbuhaton karong mga panahona pudasik sa kadaghanan. Muna nga dako ang atong pasalamat sa atong mga miyembro sa pamilya, mga igsuon, labi na sa akong mga kaugalingong pamilya, sa akong mga igsuon nga naa nagpaluyo sa ato ang gihimo karong mga panahona, naagapaluyo sa whatever decision nga atong gihimo sa atong kinabuhi. Mapasalamaton kita nga naa ang ato ang mga tagsa-tagsa ka mga igsuon nga mooy naghatag nato usab og kusog. Kay lagi usahay mawad-an kita og kusog sa atong kaugalingon, maluya kita kung wala nay mo angat kanato, wala nay mo matuto kanato. Busa mga kaigsuonan sa ato ang pagbutyag karon, importante gayud nga naay solid ang sa diha sa ato ang tagsa-tagsa ka mga pamilya. Una ako naningkamot kita pagbutyag ini sa katulingban usab nga kinahanglan gyud nga adunay maayong panag-istorya dinha sa pamilya ug dili lamang sa imong pamilya, kinahanglan nga imong pagaistoryahan kanang imo usab nga mga pamilya sa imong pamilya ug sa imong pamilya para nga ang communication intact always. Kay basin og masipyat ta usa lang kasipyat wala ta makabantay, diha na dayon ang dako nga problema nga mahitabo. So mao na nga ato aning gibutyag sa ato ang inisyatibo karon mga Kamindanawans para lamang at least makahatag kita og mensahe ngadto sa atong kadaghanan. Hilabi na usab sa ato ang tagsa-tagsa usab ka mga pamilya ug sa tanan usab pod nga mga pamilya. Subusa nga usbon ako akong gipasalamatan ang ako ang mga igsuon na si Lisa, si Marife, si Ricardo, si Randy,
Uban sa akong mga pag-umangkon, tanan nga membro sa akong pamilya na naa karon nagtan-aw, naa karon nagsubay, nag-follow sa akong gihimo sa tibo. Daghang kayong salamat kaninyo tanan kaya nga ako ang gibutyag karon nga importante ang relationship sa pamilya. Kay walay laing tao nga atong maduulan kung pananglitan adunay problema ang ato ara yung pamilya. Dili kita maghatag, dili gud kita mosalig ug mopataka kita og duol diha sa atong mga amigo sa gawas nga dili ato membro sa pamilya. Kay dili ka na sincere kung aduna manggaling nga gihatag kanato nga mga iya mapasalamaton kita, magpasalamat kita kung aduna. Apan ang pinaka-the best, imuhag yung saligan with ang imong pamilya kay maugyog ka na siya ang moagak kanimo when it times of trouble. Kung moabot kanimo ang kalisod, moabot kanimo ang dagko nga mga problema, ang imo gayong problema, ang imo gayong pamilya ang moagak kanimo para ikaw sulbad o ikaw maagak anang imuhang mga gipang eksperyensya karon nga mga problema mga Kamindanawans, no? So wala na kitay oras mga Kamindanawans, ang atong oras alas 6:15 naman sa ato ang sayong kahaponon og hangtod sa sunod nato nga panag hisgot-hisgot mga Kamindanawans sa atong mga gimbuhaton ug mayong hapon, mayong gabi sa tanan ug hangtod sa sunod ka panagtigom dinhi lamang sa Kusdil, Mindanawan.